Nya maglisod day pud ang kamot ug kuan. Hindi na. Pero balik na po. Mas nilala ni Ron. Grabe mo lagi ni mo. Grabe ni Ron. Iadughan. Sakit ginawa na. Nagpabaksin na. Nagpabaksin. Na may trabaho. Oh. Basta na yung trabaho. Luoy ka tong gibaksinan nga 15 anyos ba. Normal. Dapat mo yan. Sa mga di ay 19 years old babae pag Ato ni Agit, ra. enlarge yung heart. Karon ni non, apil na nung lawas. Kana yung ipamatid yun ron sa man. Kasi ipamatid yun mo. Ano kaya po ito yung ilog ito? Ang napunan. Sabot na doon Sa pagsuti ko na yun. Gusto dito din mo. Magkuhan, timbang usagi. Timbang sa saging? Timbang ukang ulod sa saging. Nalsa? Bugat. Ano yung skip ko? Pero taon-taon, dagutan na siyang nakuhan, relax. Sige, sige. Tulog pa, tulog. Ngayon lang. Ako na sa nagpakulor buhok mo. Pakulor ko. Sa pagtuunin mo, wala na nagkusog. Ha? Wala na nagkusog mo to. Ito na. Kamot. Ha? Sakit sa bukuan. Di mo ilakal sa baso? Yan lang ang ulo. Lagi ko maghandom, ano, kaya maayon na maguni. Gani. Pa-discourage oy na pa. Makabalikan ra. Di na unta sa balik. Kahilot ni ate. Kinayo na daw siya. Di na sa mabalik sa ikaduha, kinaayo ka. Okay ra ko, kinaayo man. Pero ang amo yung gusto ang tatoy, paminti na mo ba? Kaya nga lagi kay Ang ayo. among gusto atoy, paminti na mo. Okay, napabay, nabilin jud ba na. Una karon magmotor ta, masigita balik-balik diri bahalag narang-arang na ka. Naayo na mabot. Dahil nagulugod basta maayo na. Saan ano mo?